Hello everyone. Share sana ako mga igsoon. We have 8 viewers this time. 8 pa. Share sana ko. Buhat ang tanan di manunta. Ako sa i-share mga igsoon na wait, and then i-share sa nato igsoon. I-mention yung mga friends and loved ones sa comment section para makabantay sila sa live na to. Yay. Wait. Praise God. What ka live day ganinang buntag igsoon kay na ako'y appointment no. Usa ko sa speaker gipa-share sa word ni Lord sa katong signing sa covenant signing ba to? Para sa election 2025. So gikuha ko nila nga usa sa speaker. That is why wala ko ka live ganina. So karon bakante man ko. Di na ko ni siya palabyong bakantihan eh. Sa ha unsa day ni wait sa mga igsona kung gikuha ni siya. Okay, alright. Kung iba i-share sa nako igsoon sa tong original page na mabungahong Kristohanon katong 221,000 bitaw ang kuan. Okay.
Live na ta mga igsoon kay wala pa sa buwan. Right. Praise God. So, done sharing mga igsoon. Okay? So, kumusta igsoon ang yung adlawng Bernes diha ako nagaampo kanunay nga naamos maayong kahimtang, maayong panglawas ug duol sa Ginoo. Puno sa pabor, proteksyon sa labaw makagagahom. Again akong balikon ganina mga igsoon wala ta ka live this morning kay usa ko sa speaker sa muang sa kuan bitaw kanang covenant signing sa kuan man to siya for coming election sa 2025 no this coming May no. So duhami aning share sa pulong sa Ginoo ako si Father Dennis nga taga diri sad sa mua sa Clarin igsoon no. So akong salamatan ng Ginoo sa opportunity and that is why wala ta ka live ganina. Mao na nga karon na mawi ko mga igsoon no. So praise God. Shout out na ko tanang mga OFW, shout out kanunay tanang mga naka-permanent resident diya, mga seaman, mga seafarer no nga grabe sakripisyo sa inyong pamilya nga nagtrabaho mo sa gawas no. Ayaw jud mo palayo sa Ginoo. And akong shout out ang as always Cebu City Jail no. Shout out Cebu City Jail. Ako ang mga brad diha no. Akong shout out as always sila si Brad Aris, sila si Brad Mago, Brad Ibang, Brad Jao, sila si Brad Kenneth ug sa akong team sa Living Water Christian Fellowship. Okay, akong shout out sila tanan generalize na ako silang tanan kay nagdali ta igsoon kay after this mulakaw na sad ko no busy kay ba no. Unya akong gi-shout out ng tanan jail officer sa Cebu City Jail no. Akong gipasalamatan nga gitagaan mi kanunay higayon nila no. Thank you kay mga sir diha no nga for the opportunity as always nga inyong gihatag namo aron among madala ang pulong sa Ginoo sa sulod sa silda dili ang relihiyon kundi dili ang pulong sa Ginoo no. So salamat mga jail officer ug mga warden diha nga mga ambungan ug mga maanyag. Okay? So see you next Monday. This coming Monday dai next Monday man nun. Wait sa mga igsoon. Daghan kay tag mga kuan lagi diri ba? Okay? Okay, so akong shout out ang tanan dahil akong kauban ganina ang mga candidates sa Clarin, Bohol nga mulansad dagan sa mga kagawad sa lungsod og sa among mayor nga duol sa akong dughan og si Vice no, si Mayor Engineer Eugenio Ibarra, si Vice Mayor Prince Kamatsu og sa tanan nga mga candidates ganina mga kaigsoon. Akong gi-shout out og ang kapulisan namo diri sa Clarin Police Station diri sa Clarin Bohol og sa amuang ambungan nga hepe nga si Police Lieutenant Chief Amba. Tanan kapulisan Luzon, Visayas, and Mindanao najud mo sa akong prayer. Namo sa akong prayer no. Kabalo na mo ngano no. Kabalo na sa tas mga pangitabo sa palibot no. So naara ko mga sir, mga ma'am, nagpaluyo ko sa pag-ampo para ninyo. Okay? So again, ako din i-shout out sa mga igsoon ang mga followers na to nga daghan, labihang daghan na gidunta no sa page nga gi-restrict ko. 221,000 followers. Nindon tag mamalhin mo tanan dire sa kaning new page na to kay diri na ta mag-live kay restricted pa ko didto. So ingon akong manghod, shout out si Sam na sa Cagayan akong manghod nga. 3 months pa daw ma-restore. I don't know. Basta ako igsoon wala na akong magunahon na no. Ato akong giunahon na nga makashare ko sa pulong sa Ginoo. Kay mao ni akong kalipay magluya ko kung di ko kawali. No, prangka lang. Magluya ako igsoon, mas di ko ka-share sa pulong sa Ginoo kay murag mao na ni akong kinabuhi, mao na ni akong oxygen, no? Mao ni akong kalipay. Mao na nga usay di ko pasensyan mo di ko ka-live pero og naa ko'y bakante maningkamot jud ko, no? Unya basin mag-live na punta kay mag-live ko sa prisuhan kay adtong walay sa prisuhan unya igsoon kay ganina ning bisita ako sa tuwang mga ika-igsuonan dito giingnan ko nga pastor balik ka maybe unya, no? So imagine no, nagpakiluoy sila baso akong atuon unya nakigsabot na ko sa akong mga kauban. Okay? So tanan no. Shout out tanang mga kailan ako sa linlaing ahensya sa gobyerno from BFP, Armed Forces of the Philippines, tanan no. Dili na ko i-mention sa tagsa akong mga classmates
during my criminology days. Labi na katong akong classmate ganina nga nagselfie me. Kuha gito mga classmate igsoon usa ka police officer si Ma'am Aibel o katong si BFE classmate sa nako Maros di ba Brad? Apelido kay Antiporta. Okay. So mauna ang mga classmate nako niya. Di sila katuo ba para ganina gastorya mi atong sa fire. Ang katuo Brad kuyawan manulti no. Kaya ang ilam kung may bawa na sa una nga ang mugawas kung baba puro mga dautan, mga binastos, mga yawa. Ana ba ya? Wa sila magtuong sa maning tawana tinuod ba ni? Ingon to ko mga barkada sa una wa ba ka napakong diha ana bitaw. Okay. Something wrong with your mind ngana ka pero wa sila kay bawo nga tungod ni Ginoo nato. Nga gibag-o ko milagroso igsoon. Amen. So, okay, let's start. Anyway, our topic for this afternoon is about ako ning balikon about end times. Ako ning i-repeat last days, no. Unsa ang mga event nay mga events sa last days igsoon nga dawaton lagi nato kay di man nato pwede usbon ang gisulat sa Biblia. Unsa ang nasulat sa Biblia matuman gina no. Di nimo pwede pugnan, no? Pugnan ko no nato usa ka pastor ni ingon nga pastor ayaw tuwa na ngani no ayaw. Usbon nimo nasulat na nga in these last days mao ni mahitabo sa mga tao or sa kalibutan. Mauni ang environment sa last days. Mauni ang mga events sa last days according to the Word of God. So, mauni akong gusto i-share mga igsoon na to. Okay? Praise God. Salamat sa Ginoo. Now, let's pray. Kay after this, nasa tayo mga appointment na Ginoo. Let's welcome the presence of the Lord. Let's invite the presence of the Holy Spirit para mas malawman na to ang iyang mensahe mga igsoon. No? So, pasensya na mo, shout out daon niya aran. Okay? Salamat sige. So let's pray. Father in heaven, thank you Lord for another blessed opportunity nga imong gihatag kanamo taliwala sa kabisi sa mga mga we have different responsibilities every day, trabaho, negosyo, unsa man Ginoo. Nami mga gipanghimo matag adlaw apan salamat Ginoo nga karong takna gitagaan mi nimo kadasig Ginoo kahigayunan nga mamalandong na usab Ginoo sa imong balaang pulong kay importante kay ni Lord God mensahe nga maghatag namo paglaom, mensahe nga maka-comfort namo, maghatag namo og giya, maghatag namo kaalam Ginoo. Lord God, unas tanan sa dili pa mi magsugod Ginoo sa pagpamalandong sa imong pulong. Palihog sa limpyuhi ang among kasing-kasing daan Ginoo. Ang among mga panudlanan nga espirituhanon andam aron mahimuming angayan og mahimuming takos. Kay nasayod kami nga kaning imong pulong balaan kini kayo. Ikaw kini mismo according to your word in John 1:1. So Lord God, make us worthy and tagay mi kasing-kasing madinawaton mapainubsanon og andam mo sunod sa imong mga pulong. Ikaw lamang among gipataas Ginoo. Wala mi nagpasidungog, nagpataas og usa ka relihiyon. But we lift up only the name above all names, the name of Jesus Christ. Ikaw among giisa. Holy Spirit, gi-welcome ka namo. And I pray, Lord God, nga imong i-bless tanang viewers karon. Bisan pa man ang mag-replay ani unya Ginoo. Tanan Ginoo nga makakita, makadungog kutob sa maabtan ani nga live, Lord God. Kutob sa makakita ani nga video Ginoo. As we meditate your word this afternoon, let it be, Lord, nga imong presensya among mabati, imong gahom among masinati, ang lihok sa Espiritu Santo among masinati Ginoo. Imong kabubuton may matuman amahan. Again, ikaw lamang among gipasidunggan ining taknaa. We adore you, we honor you, we worship you, we glorify your holy name. So Lord God, ang nabiling panahon among itugyan kanimo. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. So we have 32 viewers this time. Ako mong gidasig mga igsoon nga atong i-share atong live. Okay? Atong i-share niya, atong i-mention atong mga higala diri sa comment section and atong i-type at followers at highlights at everyone para makabantay atong mga friends and loved ones ba. Who knows? Naiuban nga nag-struggle, naglibog sa mga panghitabo karon, mahayagan ilang una-una pinaagi ani nga mensahe mga igsoon. Why? Because our topic for this afternoon is about end times, about the events in these last days nga gisulti sa balaang kasulatan nga di pwede usbon, di pwede pugna nato igsoon. Amen. Di kita pwede igsoon nga atong usbon ang naisulat sa Bible. Kay kung unsang naisulat matuman ginamo sugod tag sa dili. Okay? Praise God. So akong basahon diri ang atong teksto. Okay, ang atong teksto igsoon nasa 2 Timothy
Ako naman yung gibalik-balik, pero na ako'y gusto lauman og maayo nga usa ka linya dire. 2 Timoteo 3:1. Okay? Again, 2 Timoteo 3:1 nag-ingon diri ang balaang kasulatan si Pablo ngadto ni Timoteo. Timan-i sa katapusang mga adlaw nga moabot ang malisod nga panahon. Mao na ang verse 1. Then let's jump into verse 3, the same chapter. Okay? Ganina 2 Timoteo 3:1. Karon arita sa 2 Timoteo 3:3, no? Mulukso ta igsoon kay naalang ko'y usa ka linya diri nga gusto nako akong atong palawman ug maayo karon. Atong pakadak-an ba? Atong kuag punto. Okay, again. 2 Timoteo 3:1 nag-ingon diri, timan-i sa katapusang mga adlaw moabot ang mga malisod nga panahon. Mulukso ta sa verse 3. Wala sila'y kaluoy, walay puangod, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis. Darang ako ang gusto ipaabot ninyo kaning madinumtanon sa maayo. Take note, madinumtanon sa maayo. Again akong balikon, 2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1. Unya mulukso ta sa 3. Okay? Ang bersikulo 1 nag-ingon si Pablo ngadto ni Timoteo. Iyang gipahinumduman daan para di ma-surprise si Timoteo. Iyang gignano timan-i kinis katapusang mga adlaw moabot ang malisod nga panahon. Lukso ta sa 3. Ang mga tao unsa man wala sila'y kaluoy, walay puangod, tigbutang-butang, mapatuyangon, okay? Bangis, madinumtanon sa maayo. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. So, atong nadungog karon igsoon ang posible o atong nakita nag-anam-anam nagkatuman igsoon nga maoy mahitabo sa mga adlaw sa katapusan. Una, kay bawo na mo ni ako ning gibalik-balik, ako na pong balikon kay daghan pa kayo nakurat sa mga panghitabo. Daghan pa kayo naglibong ngano man mura magipasagdan ta sa Ginoo, unsa man ni nagmahay ko sa akong unsa na giboto ron something ano. Wa tay angayng mahayon. No, wala tay angayng i-blame. Igsoon kung aware ka sa pulong sa Ginoo ang tanang panghitabo gitugutan na sa Ginoo. Giset up lang na igsoon. Ang tanang pangitabo karon sa kalibutan sa atong nasod na ay katuyuan ang Ginoo. Pwede na siya di mahitabo pero ngano man nga gitugot sa Ginoo. Usahay di ta kasabot sa plano sa Ginoo kay nagtan-aw ta sa atong palibot nga pangitabo karon. No? Apan tan-awa igsoon no kung atong basahon ang 2 Timoteo chapter 3 verse 1 sa katapusang mga adlaw moabot ang mga malisod nga panahon. No? Natural gina may tabo giniingon balang kasulatan mahanaw ang langit ug ang yuta panang pulong sa Dios may tabo gini mubarog jud ni igsoon ug diingon ang pulong sa Ginoo nga sa katapusang mga adlaw moabot ang mga malisod nga panahon, no? Dautan ang panahon sa lain nga term sa English perilous times sa last days igsoon, no? Dautan ang panahon sa katapusang mga adlaw ug di pwede nga imong pugna na ug imong usbon kay gipropesiya na sa balaang kasulatan nga may tabo gyud ni magkaduol ang pagbalik sa atong manluluwas, magkaduol ang pagbalik ni Jesus sa Ginoo igsoon, magkadautan sa dang panahon. Mabitaw ni si Jesus sa katapusang mga adlaw mabugnaw ang gugma sa kadaghanan kay siguro ang uban dagag madala sa hatak igsoon ngadto sa kangitngit. Mabitaw na ning ingon ang balang kasulatan sad nga bisan na ang mga pinili pwede pagyud mailad sa katapusang mga adlaw na apil na, no? Again, malisod ang panahon ug di ka pwede magpakahiro kita. Ang atong buhaton lang sa katapusang mga adlaw magampo lang ta. Kay ngano man matuman man gini nga ang panahon sa katapusang mga adlaw lisod, dautan. Nya tanawa mulukso ta sa verse 3. Walay kaluoy ang mga tao, wala sila'y kaluoy. No? Bisag luoy na kayo pero wagi kaluoy na no? Mga walay puangod, no? Sa katapusang mga adlaw manggawas ang mga tao nga way respeto. Mga tao mga igsoon nga walay utang na loob, no? Mo na giingon nga maayo kayo mangutang pero walay utang na loob sa ilang giutangan, something ana, no? Way puangod, maura ni sa way kaluoy. Tigbutang-butang og istorya. Naana manggawas na sa katapusang mga adlaw, no? Tigbutang-butang, no? Maayo kay mo twist sa kana bitang kamatuoran or ang dautan mahimo nang maayo i-twist igsoon tigbutang-butang. Tigbutang-butang it means nga mag-create og dili maayong isyu, mag-create og dili maayong istorya against sa isig katao. Manunga na sa katapusang mga adlaw. Nanana sa balaang kasulatan tigbutang-butang. Wa kay sa himu-himuan kag sa, no?
Ana mga igsoon, na tig butang-butang, no? Dili walay ka matuoran siya, pero himuan jud ka og isyu, no? Mga pagdaot igsoon sa dungog, na normal na sa katapusang mga adlaw. And then napagid mapatuyangon. Nagpatuyang lang sa ilang kalipay kalibutanon. Nagpatuyang og buhat og dautan. Nagpatuyang sa mga kailibgon nga unod-non, lawas nung kalipay. Nagpatuyang sa mga makadaot nga bisyo. Bisag kay balo na sila nga makadaot, hala nagpatuyang naana sa katapusang mga adlaw. Di na nato mausab og mabag-o. Ang uban, yes, wala may problema na nga magampot ang tanan. Nya mangantay rin taog Lord Heal Our Land, tinuod na siya. Ganahan jud ko na igsoon. One of my favorite song na every time nga iampo na ko ang nasod, iampo na ko ang lungsod, no? Nindot na siya, muayo ang Ginoo. Yes. 2 Chronicles 7:14, if my people who are called by my name shall humble themselves and pray, moangkon silang sala, mutalikod, ayuhon sa Ginoo ang atong yuta. Pero igsoon, prangkahan ta mo, naay mga events sa katapusang mga adlaw nga dili nimo mausab. Again, look at me. Naay mga panghitabo sa katapusang mga adlaw nga dili nato mausab. No? Lisod pod kung atong usbon naisulat man din nga sa katapusang mga adlaw manunga ang mga tawo nga mapatuyangon sa ilang kaugalingon. Walay katagbawan sa kwarta. Walay katagbawan sa mga bahandi nining kalibutan, no? Walay katagbawan sa pagbuhat og sala na mapatuyangon. Makurat pa ta? Makurat ka kay wa man kay tigbasag Biblia. Pero kung aware ka sa pulong sa Ginoo, tigbasa ka, kalmara ka, awanan na, gipropesiya na. Okay? Bangis, na? Isog kayong mga tao sa katapusang mga adlaw, ay kadlukan. Wa sila kaybaw nga, kitantanan mga matay kita. Amen? Bangis, isog, maldito. Last, mao ni Ikson, mao ni akong punto, madinumtanon sa maayo. Sa katapusang mga adlaw, mga igsoon, na ay mga tao nga madinumtanon sa maayo. Kana bitong di ganahan mo buhat og maayo, magdumot, masuko mo buhat og maayo, ang ilang gipalabi ang pagbuhat og dautan. Naana sa last days, madinumtanon sa maayo. In other words, mas gipalabi, mas pabor, mas gigusto nila nga mubuhat og mga dautan kaysa pagbuhat og maayo. Mas palabihon nila ang pagbuhat og dautan. Mas palabihon nila ang makapasakit sa ilang isig kataw. Mas palabihon nila nga maglunang sa sala, bisag kabalo silang sala na, kaysa pagbuhat og maayo. Naana sa katapusang mga adlaw. So don't be surprised, brothers and sisters in Christ. Don't be surprised. Di po ka pwede mo ingon nga, Pastor, magpuasa ta 40 ka adlaw. Atong pugnan ni ayaw pugni. Si pugnan ko na to. Kung ato ning pugnan, wag gyud tayo mahimo. Sama ra na igsoon nga. Example, pareha atong linog. Dito niaging na dapat to 2013. Okay? Sa Bohol, kusuking linog, 7.2. Something like that. Yan ay uban, igsoon ilang gi-review ang linog. Espiritus linog, pawa. Gitugot kini nas Ginoo nga nay linog kay makaamgo tong mga taong dautan nga maginulsol mo duol sa Ginoo. Imo nang palayason ang linog wa mi undang ang linog oy. Ang mga kuan, ang mga tawagan ang mga after siya kusog kay mura pug linog. Wa tay di na to mapaundang na kung gitugot sa Ginoo. Just like what happened sa event in this last days igsoon. Ang mga tao mas ganahan mohimo og dautan, dumtan nilang pagbuhat og maayo. O tayo may tabo, nasulat mo na. Di man pwede magpuasa ta pastor atong usbo ni. Usbo na itong isulat sa Bible, maom gini. May tabo, may tabo, gyud kini. Kay niingon si Lord, mahanaw man ang langit ug ang yuta pa ng pulong niya. Matuman gyud kini, may tabo gini. It will come to pass one of these days. And here it is. Here we go. Obserbar riyan palibot. Naganam-anam siya katuman. Nag-anam-anam siya katuman. Ang mga tao lang na pressure, ang mga tao na ratol, kay siguro dili sila aware sa pulong sa Ginoo. Pero kita nga nas pang Ginoo, nas Kristohanon da igsoon, aware ta sa Bible, rooted ta sa word ni Lord. Dili ta ma-surprise ug dili sa ta maratol. We know that God is in complete control. Amen. Kontrolado ni Ginoo tanan. No, mauni igsoon, no? Mauni ang mga events in these last days nga dili pwede na to usbon. Pwede ra masayang ta pero mao lagi na dili magid mawang mga pag-ampo. Maura gini atong mabuhat ani pag-ampo.
But speaking of atong pugso ng mga tao nga mahimo silang buutan, di ka kay unsa man, naamag yun eh. Madinumtanon sa maayo, no? Mga walay kaluoy, walay puangod. Walay puangod, girip ang anak. Walay puangod, girip ang lola. Naa, sa mua. Girip ang 69 years old nga lola. My goodness. Giyadto rin ako. Tawag ko station, sir, naam ko yung nang-rape daw ko. Imposibilihan, ito, naagad. Di ba? So, nasa history sa drugs and sa nakainom sa dyan, no? Na, in this last days, walay kaluoy. No, walay kaluoy. Di, basta-basta, walay kaluoy. Bisag, nanay bana or ni asawa, mga bit, gapon, walay kaluoy sa iyang gipakasla. Na, walay kaluoy. Di na pwede, usbon mo kinaana in this last days, mo exist na siya. Kay naisulat sa balaang kasulatan, walay puangod. No, mga way batasan, mga walay utang na loob, pero kusog mga utang. Tigbutang-butang na asan na, no? Wa kay sa himuhimuan kag sa nana in this last days, igsuon, no? In other words, mas daghan ang kadautan, daghang evil in this last days. Now, unsay buhaton na to? Kita nga mga Kristohanon, kita nga mga followers ni Christ, kita igsuon nga mga magtotoo ni Kristo, kita nga mga anak sa Dios, unsay atong buhaton? Adara atong buhaton. Atong buhaton igsuon kanira. Kay naa man gyud ni. Di man jud kalikayan igsuon. Atong buhaton Roma 12:21. Mao ni atong buhaton. Ayaw padaog sa dautan. Hinoon dag-a ang dautan pinaagi sa maayo. Kusog ang dautan igsuon in these last days. Sa mga adlaw sa katapusan, musugot tag sa dili. Kusog ang kadautan, pero maunig ingon ni Pablo sa Roma 12:21, para nato mga Kristohanon, para nato nga naglakaw sa kamatuoran. Ingon siya diri, ayaw padaog sa dautan. Amen. Kundili or hinuon, dag-a ang dautan pinaagi sa maayo. Mao ni atong buhaton. Di ta padaog, no? Nga na naman, watay mo. Nakashare ka sa pulong sa Ginoo, bugal-bugalan ka, natural. Di na sila mutuo. Kay maog yun na in these last days. No? Ang ubang mga tao, nagali dire, sa sign sa last days. Okay, nasa verse 5, the same chapter. Magpabilin silang relihiyoso apan ilang gisalikway, apan isalikway nilang matuod nga gahom nini, no? Relihiyoso. Sa katapusang mga adlaw, naan ang mga tao nga sigig simba. Pero ang kinabuhi, mga di masabot, nana in these last days. Makita ni mo simbahan, magludluhod. Makita ni mo nga way sipyat og simba. Makita ni mo nga sigig ampo. Pero ang batasan, ang kinaiya, wa makita ang Ginoo. Nana sa last days, ay katingana, don't be surprised. Hindi na nato mausab kay gipropesya na. Again, ang atong buhaton, mga igsoon mao to, gingon ni Pablo sa Roma 12:21, ayaw padaog sa dautan. Hinoon, dag-a ang dautan pinaagi sa maayo. Dili pwede nga atong usbon ang kadautan sa katapusang mga adlaw. Ang ato lang buhaton, puslan man nga nanatas kamatuoran, puslan man nga ning sunod ta ni Kristo, mo barog ta sa kamatuoran. Di ta pwede magpadaog. Kundili, dag-o na to sila pinagis magbuhat og maayo. Dag-o na to ang kadautan pinagis maayo. Di ta magpatakod kung dili manakod ta nila. Barog tas kamatuoran igsoon. Amen. Kay mao naman kini. Wa tay si tawagan na, wa man tay mahimo nga atong pugnan di nahitulak jud ni. Musugot tag sa dili, mas mo grabe pag kita nga nakahaybaw sa kamatuoran igsoon. All we have to do is to stand in the truth, no? And padayon taon sa atong nasugdan, abante ta, no? Puslan man nga nangalagad tas Ginoo, barog tas kamatuoran, no? Dag-o nato ang dautan pinagis pagbuhat og maayo. Dili kay kita may matakdan. Kay timan-in ingon ra bas Jesus daan nga usa sa sign sa last days, mabugnaw ang gugma sa kadaghanan. Tungod sa pagdagsang sa kadautan, mabugnaw ang gugma sa kadaghanan. Sa ingonan si Jesus mismo, apan mula hutay ang sa katapusan may maluwas. So naay posibilidad igsoon nga daghan ang mamalik sa agi sa katapusang mga adlaw. Daghan ang mabackslide. Daghan kay mo palayo sa Ginoo kay siguro tungod sa kakusog sa hatak sa kalibutan, kusog sa espiritu sa ngit-ngit nabira. Pero igsoon di ta ana
maningkamo tauban sa tabang sa Ginoo sa iyang grasya, dag-o na to ang dautan pinagi sa maayo. Again, dag-o na to. Di na to sayangan, igsoon, ang atong nasugdan. Layo na ta sa dagan, sa lumba, padulong sa kinabuhing walay katapusan. Muatras patagbalik. No, there's no turning back in Jesus' name. Amen? Padayon tag-abanti, madagma man ta, bangon. Expected naman ang madagma ta, kay dautan kayong kalibutan, igsoonay times nga, malipat ta, mailad ta, makuratan ta, makalitan ta. No, kay di ba ta perfecto niya. Nay usahay nga stress ta sa trabaho or unsa atong gibuhat, so makasata pero makasata bangon, padayon ta igsoon, no. Dag-o nato ang dautan pinaagi sa maayo igsoon, no. Di nato na mausab na ang kadautan, no, mga bangis ang mga tao nagpatuyang, grabe na ka salbahis, no. Di nato na mausab, naagi na in these last days, mo exist na sila, may tabo na. Ato lang buhaton is atong dag-on ang dautan pinagi sa maayo. Padayon lang ta igsoon. Di ta mag-focus sa mga panghitabo sa palibot, but instead let's focus on Him. Let's focus on God igsoon, kay siya ang nagpaabot nato sa dag-anan. Sa finishing line nagpaabot siya. Amen. Ayaw itugot nga madistract ta sa panghitabo karon nga mada ka sa imong emotion, malayo na inong kas Ginoo, hangtod hinoon matakdan ka ng unsa na kadautan ang palibot. Ayaw ito, barog tas kamatuoran. Amen? Ampo lang ta, kaya tayo mahimo, kay mao naman eh. Di na to ni siya pwede usbo ng nasulat sa Biblia, kay naisulat gini. Matuman gini siya igsoon. Kay gipanagna naman diri nga naa gyud ang mga bangis nga tao, mga walay puangod, mga walay kaluoy, mga tigbutang-butang. Mga tao nga palabihon ang pagbuhat og dautan kaysa maayo. Then mubarog lang tas kamatuoran. Kita nga nas kamatuoran, barug tas kamatuoran, kay mao ni atong timan-an igsoon. As long as we stand in the truth, di nakaside na to si Jesus. Why, Pastor? Because Jesus Himself is the truth. Ay kalimot, John 14:6, ningingon siya, I am the way, the truth, and the life. In this dark world, mga igsoon, nga in this last days, nga grabe na kadautan, bahala, once mo barug ta sa kamatuoran, nakaside yun nato si Kristo. Once mo tindog ta sa kamatuoran, og dag-o na tong dautan, pinaagi sa maayo, nakaside nato si Kristo, og ning saad siya, kung siya dapig ka nato, kinsay makasukol ka nato. Amen. Mudaog kita. Dapig man nato ang Ginoo. Amen. No? So, naagi ni si Exo. Sa lang ni kapahinomdom, nga di ta angay makurat, di ta angay makalitan, ha? Hala, mauli, no. Kundili, kalmado lang ta. Nga naman, ang tanan, naisulat na, o ang tanan kontrolado ni Ginoo. Amen. Ang tanan igsoon giset up na ni sa balaang kasulatan. Kung naamay makurat, namay mapresyur, maratol karon, daghan kay gimay mao ni nagmahay jud kuno. Kana ng mga tao nga dili aware sa pulong sa Ginoo. Apan kita nga nakahibalo sa kamatuoran, apan kita nga rooted sa word ni Lord, dili na ta makalitan ug makuratan, kay ang tanan naisulat na sa balaang kasulatan. Ang ato lamang buhaton nining mga adlaw sa katapusan nga mubarug tas kamatuoran, mubarug ta isip mga Kristohanon, musidlak ta nining ngit-ngit nga kalibutan igsoon, aron ang naas kang ngit-ngit malamdagan, mudanag ta aron mahayagan sila og dakong posibilidad nga mubiya sila sa kangit-ngit og mga lagad sa Ginoo. Ayaw gitugot nga mapawong ang imong suga tungod sa kangit-ngit, matabunan tungod sa kangit-ngit. No, never mapildi ang kahayag sa kangit-ngit, basta lang mubarog ta, tabangan tas Ginoo igsoon. Atong obserbaran ang mga palibot karon, daghan kay binuang, di ba? Daghan kay mga binuang igsoon, and usahay masakitan bitaw ko mugtan-aw ko social media, sakit but man ana bitaw, we will say something no? Pero di ko mo komento. Ang ako lang buhaton magampo ko, kay di man nato pwede usbon ang mga pangitabo, kay nasulat naman gini nga magkadautan ug magkadautan gyud nining mga adlaw sa katapusan. Apan ang atong buhaton lang mubarog ta, dag-o na to ang dautan pinaagi sa maayo, musidlak ta taliwalas kangit-ngit, no, mo-share ta sa pulong sa Ginoo, paspasan nato igsoon. Kung paspas ang paglihok sa kangit-ngit karon, paspasan sa nato wali sa maayong balita, paspasan nato spread ang good news, dili fake news. Amen. Kay ang balaang kasulatan igsoon, ang Biblia, ang Bible, walay fake news, puro na good news tanan.
So kita nga nakaibaw sa good news, hala, i-share na tong good news, igsoon. Di ta magpapikto sa unsay mga pangitabo sa palibot, kung dili, paspasan na to. Paspas ang yawa, namuhat ron. Nangabig ang yawa, igsoon, kay kaibaw siya, hapit na iyang panahon. Kitasan nga mga Kristohanon, paspasan sa nato. The moment we have an opportunity to share the Word of God, then share it to your classmates, to your, si tawag workmates, kauban sa trabaho, kauban sa negosyo, sa mga igagaw, kaliwat, kadugo, ni mo isang niyo ang pulong sa Ginoo. Kay lahi na, nag-anam-anam na, ug katuman ang mga signs sa katapusang mga adlaw. Slowly but surely nagpamatuod yun ngang nasulat sa Biblia, matuman ug matuman yun kini. Amen. So nga tong buhaton lang magampo ta kanunay, magpaduol sa Ginoo, at imano nato atong relasyon sa Ginoo. Dili ta magpalipat anang busy kaayo nga wala na hinuntay time sa Ginoo, ay kumpiyansa. Kaya ako na ning ibalik-balik, usa sa pamaagi sa yawa nga dagang nailad ron, kanang bisihon ta sa mga butang nga dili sala, pero nahurot imong time sa Ginoo. Once mahurot imong time sa Ginoo, mag-anam-anam kag distansya niya, ang tudwa ka kabantay, nawa na day kas Ginoo, nibalik na ka sa imong binuhatan kaniadto. Ay kumpiyansa, igsoon. Be wise. Di na pa ilad sa yawa. Amen. Again, sa katapusang mga adlaw, igsoon na ay mga pangitabo nga dili nato mausab. Apan ang atong himuon, barog lang tas kamatuoran, isip Kristohanon, dag-o nato ang dautan pinaagi sa maayo, o mupadayon ta pagsidlak. Sidlak, ingon nga kahayag, niningit-ngit nga kalibutan. Paggamit tas Ginoo, tana! Kambuta. Hallelujah. Father God, thank you for your word this afternoon. Salamat Ginoo nga imong gi-remind once again sa mga event in these last days nga naagyo, di mi pwede mulikay or usbo namo ang sitwasyon, ang kahimtang kay naa na sa balaang kasulatan Ginoo. Imo nang gipanagna daan, imo nang gipropesya daan, naisulat na daan sa balaang kasulatan ang may tabo sa mga adlaw sa katapusan. Apan nakanindot Ginoo, kung namis imong kiliran kanunay, kung naami kanunay sa imong presensya, naami sa dapit nga perting siptiha, naami sa dapit Ginoo nga we are untouchable because you are with us. So Lord, salamat Ginoo nga imo mingi pinumduman karon sa imong pulong nga ang tanan kontrolado nimo, that you are in complete control, and ug ikaw nga mong magbalantay. Wala mi angay kabalakan kay ning saad ka sa imong pulong nga dili mi nimo pasagdan ug dili mi nimo biyaan. Lord, thank you for your word. Holy Spirit, thank you for your presence. I pray, Lord, yan nga nadungog namong mensahe karon, amo kadtong i-apply. Hinumduman namo kanunay. Ngadto sa among kinabuhi. Amo tong hinumduman nga naagyod na yung mga pangitabo nga labihang kadautan sa katapusang mga adlaw nga dili namo mausab. Apan nakanindot kung nami sa imong tiilan, kiliran sa imong presensya. Kanunay ming safety, Ginoo. Safety hangtod sa walay katapusan. Lord, thank you. And right now, Lord God, again, salamat Ginoo. Salamat sa imong presensya, sa imong mensahe, sa kaalam nga imong gipaabot kanamo nining takna. And this time, Lord, I continue to pray to all of the viewers this time. Bisan pa man ang mag-replay ani, Lord God, padayon kapag bless nila. Padayon kapag kupot silang kinabuhi. Padayon kapag tagbo silang panginahanglan. Padayon kapag pamuhat silang kinabuhi. Ginoo, walay matago nimo. Unsa man ilang mga problema karon Ginoo nga gihambin, ilang mga struggle, ilang mga gubat sa kinabuhi Ginoo, ang ilang mga gipas-an nga mga cross, mga unos sa kinabuhi, Lord, tabangi sila. Tagaig dugang pailog, dugang pagpaubos Ginoo. Ikaw ang ilang kusog, kung wa ka, wa sila mahimo. Kung wa ka, di sila kalabang, di hugi sila Ginoo. And right now, I pray, Lord God, unsa man ang milagro nga need kay nila this time, Lord, I pray nga i-grant nimo in Jesus' mighty name. O dili ka ni mailog sa kaaway in Jesus' name. I pray, Lord, and I declare nga ang ilang gipangita nga milagro, Ginoo, imo ka ng ilang matagamtaman, Ginoo, in Jesus' name. Lord God, imong ipakita kanila, Ginoo, nga wa ka mausab. The same God, the God of Moses, the God of Isaac and Jacob, the God of Abraham, the God of Peter, the God of John, the God of Apostle Paul, and the same God, the same Jesus whom we serve today. Still, you can do miracle according to your words in Hebrews 13:8. You're the same yesterday, today, and even forever.
way paglubad, Ginoo. So Lord God, palihuka ang imong milagro sa imong mga kanakan karon na nagtan-aw sigun sa gitinguha silang kasing-kasing. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Salamat, Ginoo. This time, Lord, among dawaton ang milagro, ang kunon ang kadaugan, ang kunon na mauban sa pagtuo. Mao kini ang among pag-ampo, Amahan. Among kini gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga moy among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah, praise God. Salamat mga igsoon. Akong ibalik ang himaya ug dungog sa tumbuhi nga Dios. Anyway, sa inyong mga friends igsoon nga followers sa dito ni bitong wala sila kabantay nga nanata diri nag live sa Mabungahong Kristohanon 2.0. Pwede ninyo sila pahinumduman or pahibawon igsoon, no? Kay sayang ang uban dili ka kita, no? So again, mao ni atong new page Mabungahong Kristohanon 2.0 since na-restrict man ta sa atong page nga itong nabiyaan nga daghan kay tag followers 221,000 followers kapin. Sagdi lang na katuyuan ng Ginoo nya unsa may mga planos kaaway aron mapugnan iyang ang pagwali sa maayong balita, but still nangitag paagi si Lord like this, naka-share gyapon ta igso, no? Magkita gyapon ta diri. Unya 30 days matud pa sa Facebook, 30 days ra ni kutob ang ato ang video sa live nga nakabutang sa wall, automatically ma-delete ni siya in 30 days. That is why ako mong encourage to subscribe sa atong YouTube channel nga ang link nasa caption ani nga live. Kay after this ako ni siyang i-download, unya ako ni siyang i-upload sa atong YouTube channel, dili ni mawala didto. Kita-kita sa ta didto. Kay nindot ni balik-balikog paminaw ang pulong sa Ginoo igsoon kay laki. Amen, magkapalig-on, maghatag na to og kanang kaalam nga langitnon, maghatag og giya. Praise God. Again, salamat sa iyong pag-iguban ako sa kanginan. Ako nagampo nga karong adlaw igsoon mabungahon ron para sa tuwa. Atong mga lakang, atong mga plano, giyahan tas Ginoo, i-bless ang tanang buwas tong kamot. No, mga OFW, i-bless mo ni Lord, ubanan mo sa Ginoo, namo sa kong prayer. And I always pray, I declare that today igsoon dili ni siya matapos karong adlaw nga dili mo panalanginan sa Ginoo. Amen. So keep safe everyone. See you next time. Ampo, amping, abanti, ta kanunay. To God be all the glory. God bless everyone.